you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Hey, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. Hey, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. To it all. Jesus, way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every life. I worship you. Oh, shadadabakasa. I worship you. You are here, meeting every need. I worship you. I worship you. Oh, shande amazeke ane. Amen. Hallelujah. Langit no na mong amahan, dagang salamat, Lord God, niining kahaponon, ngay mong gihatag kanamo. Ginoong Dios, sa mo kang gina-welcome, sa mo ang taliwala karon bisan pa man sa matag-usan nila kapanimalay, nga nagasubaybay, Lord God, niining programa. Ginoo, bisita sila, Ginoo, pinaagi sa gahom, sa imong espiritu, i-deliver sila, Ginoo, gikan sa mga buhat sa kaaway, Ginoo, sa ilang kinabuhi. Lord God, among gina-lift up diya kanimo ang tanan. Lord God, labi na Ginoo kining programa. Lord God, ako mga pag-ampo Ginoo nga imo kining gamiton Ginoo nga mahimo kini siyang instrumento Ginoo
nga mohatag og kadasig ngadto sa imong mga kanakan. Salamat kay Ginoo ang akong ginakomitar diha kanimo ang tanan Lord diha sa imong mga kamot kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Dawata Ginoo tanan namong pagpasidungog, mga pagdayig ug pagpasalamat kanimo lamang ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Okay, so maayong hapon no sa inyuhang tanan no nga naa diha sa inyong matag usa ka animalay, siguro ang uban kaninyo no nag-andam na sa inyong mga panihapon. Okay, while nag-andam mo diha no tuguti ako ninyong mobisita diha sa matag usa inyo ka panimalay while nag-andam mo sa inyong panihapon no i-google ang inyong mga igdulungog o ang inyong mga salabutan no sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay, so magpadayon kita sa atoang ginahisgutan no mahitungod sa the importance of praise and worship, ang pagkamahinungdanon sa mga pagdayo ug pagsimba. Nya nana ta sa ikatulong punto no. Mahuman na ta niini nga adlaw ugma lain na pod ang atoang panaghisgutan dire sa kahanginan. Ato na hisgutan kagahapon no ang point number 3 no the outcome of praise and worship no ang mga resulta sa mga pagdayig o pagsimba no under this point number 1 worship brings down the glory of God nga ang pagsimba diha sa Ginoo no maoy mo panaog no sa iyahang himaya no ngadto sa iyang mga kanakan no nga nagasimba diha kaniya. Number 1, God inhabits the praises of His people. Okay? Unya, number 2, praise and worship breaks the yoke and bring deliverance. No, nga kini daw mga pagdayig ug pagsimba, no, mubuak sa mga yugo. Unsa man ni mga yugo? Yoke represents our problem. Yoke represents our struggles in life. Yoke represents our sin. Okay? Our bondage, no? Nga pinaagi daw sa mga pagdayig ug pagsimba, tanang mga yugo sa atong kinabuhi, mga bungkag, no? Tungod sa mga pagdayig, no? The power of praise and worship. Okay? Tungod kay the weapons of our warfare is not carnal, but it is the power of God. Okay? Yeah, bandages from the enemy shall be broken when you start praising Him. Okay, bisag namo di sa inyong mga tag-usa ka panimalay, daygay imuhang Dios. Okay, and number 3, we receive breakthrough by praising and worshiping our God. Okay, so diha ta nahuman kagahapon. Unya magpadayon ta, no, number 4. Number 4, it brings deliverance from demonic oppression. No, kaning mga pagdayig o pagsimba, magdala ka nato no sa kanang deliverance, kanang malingkawasta. No, ipalingkawasta sa Ginoo gikan sa mga demonic oppression. Usa man ning demonic oppression? Kaning mga nabuang, no, giatake sila og demonic oppression. Mo na nga kung ang usa ka tawo, even Christians, pag atakihon gani og oppression, wa jay maayong laki. Pero pag kita mudayig, musimba da sa Ginoo tungod kay mo ni siyang ato ang weapon, mo ni siyang ato ang hinagiban, batok sa atong kaaway nga magsigi og oppress, magsigi og kanang inang hunghong sa atuag mga bakak. No nya kita kay wala man ta napuno sa presensya sa Ginoo, maminaw pud ta sa mga bakak sa yawa. And the Bible tell us that when King Saul was tormented by an evil spirit, no, ato aning hisgutan ni si Saul. Okay, si Haring Saul, no, si Saul. Unya kani si Haring Saul no gitormented siya by an evil spirit. Okay? And 1 Samuel chapter 16 verse 14.
That is what happens when the Spirit of God lives you. No, kung ang presensya day sa Ginoo mubiya kanato. Mauna na ang sugod nga si Satan mag-start na pud siya og kanang oppress, no? Iyahang kanang sungugon, iyang i-oppress ang mga anak sa Ginoo. Mao na nga katong si King Saul katong nawala na siya tungod kay ni consult man si King Saul sa mga medium, sa mga witchcraft, okay? Muna nawala ang presensya sa Dios kaniya, unya gitorment, no, gitorment siya sa mga evil spirit. Okay? Then David, who was an anointed worshiper, and when he played the harp under the anointing, Saul received his deliverance. Kani si Saulo, kay si King Saul, mga higala, mga kaigsuonan, kani si King Saul, no, na oppress siya, no, gitorment siya by the devil tungod kay ang presensya sa Ginoo nihawa tungod kay ni consult siya og mga witchcraft. Muna mga igsuon, careful yun ta nga mo consult og mga manambalan, no, mga witchcraft kay na mawala gyud ang presensya sa Ginoo. Labi nagkanang magpractice tag mga spirit of the glass, no, kanang mga unsa pa dihang mga evil practices. So, ayaw yung i-welcome ang mga evil spirits in your house. Okay? Only the name of our God atong i-welcome diya sa ato ang matag usa ka panimalay. So, ang nahitabo igsuon katong si King Saul, no, gitorment siya by the evil spirit, unya si David, kani si David worshipper man ni kayo. Okay? David, who was an anointed worshiper. Dili lang siya worshiper, kundi anointed worshiper. Kuyaw kay ni si David, when he played the harp under the anointing, no, pag-play niya sa harp, no, under the anointing of God, okay, si King Saul received his deliverance. No, na-deliver si King Saul gikan sa mga evil spirit nga nag-torment kaniya. There are spirits of depression, no, stress, spirit of heaviness, and so forth that will attack a child of God. No, kani igsoon kaning mga evil spirits, no, mo ni siya ang mga depression, kaning too much stress, no, spirit of heaviness, no, kalitlag kabugat ang imuhang feeling, unya murag na wad ana kagana sa imong kinabuhi, unya imuha pa yung gi-blame ang Ginoo. That is the spirit of heaviness. Okay? But we can be delivered from the oppression of the enemy through our worship. Nga pinaagi sa ato mga pagdayig diha sa Ginoo. No, kung dili man takabalo mo gitara or di makakabalo mo keyboard, okay? Pwede ta magpa-play og mga Christian song diha sa atong panimalay niya. Ato ang sabayan og simba, atong sabayan og pagdayig diha sa Ginoo. That's one way nga makasimba ta diha kaniya. No, dili lang kay moadto ta sa simbahan, maka-worship ta. Bisag diha sa inyo mga balay igsuon, pwede tang mo-worship diha sa Ginoo. Mag-play tag mga Christian music. No, aron ang ato ang balay mapuno sa iyahang presensya, unya ang mga evil spirits mga wala, manibat na sila igsuon. Hallelujah. Okay, number 5. God gives us new revelations and insights when we worship and praise Him. Pag mudayeg ta diya sa Ginoo, ang Ginoo magahatag kanatog mga revelasyon. No, iyang i-reveal, iyang ipadayag nganhi kanato ang iyang kabubuton. No? Kay kung dili kita mapuno sa presensya sa Ginoo, dili gyud ta makadungog sa Ginoo igsoon. Muna usay walay direksyon ang ato ang kinabuhi, kay wala na tay simba, wala na tay pagdayig diha sa Ginoo. When we worship God, we can receive a word of prophecy as worship takes us behind the evil. Okay? So pag kita daw mo simba, no, makadawat daw tag mga word of prophecy, no, nga naay mga kauban nato sa fellowship during corporate worship, no, sa church, no, naay mo prophecy diha, no. Hallelujah, mo prophecy sa pulong sa Ginoo.
But we can be delivered, no, from the oppression of the enemy through our worship. Okay. We can receive revelation from God about a situation or problem we've been have, or kanang atuang naaunsay atong mga problema, no, yung padiha nga maka-receive tag mga pinadayag sa Ginoo unsaon nato pag escape, no, kung natay mga problema. Ang Ginoo mohatag kanato og wisdom unsay mga solusyon niini nga mga problema. Pero kung kita dili mo simba diha kaniya, wala gyud tay idea igsuon. Mao na igsuon nga daghan tawon mga nagpakamatay tungod kay nahutdan silag idea, nahutdan silag mga pamaagi unsaon nila paglusot kana nga problema. Pero igsoon kung kita mudot-dot magpuyo diha sa presensya sa Ginoo by praising and worshiping our God, siya mo reveal, siya magpadayag kanato sa iyahang mga ways unsaon nato, no, paglusot kining mga problema atong mga na-encounter. Okay, before Elijah could receive a word from God, he asked for a minstrel or harpist to play, and while the harpist played, the hand of the Lord came on Elijah, and he prophesied unto them of the Lord's deliverance. Nasa sa 2 Kings chapter 3 verse 15. Mo makita din nga si Elijah, no, yung padiri as nangayo siya kanang player nga mo play sa mga harpist na magplay sa harp, then while naga-play ang mga harpist, okay, then si Elijah nagprophesied siya ngadto sa mga katawhan sa Ginoo about deliverance. Okay, number 6. Okay, bring down, no, the judgment of God upon the enemy. Now, when we worship the Lord, when we praise our God, the Lord will bring down judgment, no, upon our enemy. Ang Ginoo magdala siya og judgment, no, aron iyang pagabadlungon, pagabuntugon ang tanang mga evil spirit nga nagasamok-samok, no, sa iyahang mga kaanakan. Okay, through praise and worship, we can bind forces that are fighting against us. Nga pinaagi sa ato mga pagdayeg, pagsimba, mo ni siya ang one way nga atong gapuson ang mga evil spirit, no, nga nagalihok sa ato ang palibot. No, ka-remember mo atong kanta, katong mga karaan nga kanta, katong Making War in the heavenlies. Di ba? Tearing down every high thing, no, nga making war in the heavenlies. Kaya nga ato ang pakigubat dili sa uno, dili sa dugo, kundi in the spiritual realm. No, nga pinaagi sa to mga pagdaig og pagsimba, mura pud tag nakipaggubat, no, sa ato ang kaaway nga naa didto sa kahanginan. Okay, our families, communities, and church. Kinahanglan atong i-fight ang ato ang pamilya, atong community, labi na ang atong church, no, atong mga membro, atong mga kaubanan sa simbahan. When we praise and worship God, angels starts fighting our battles. Kaya kayo, pag kita daay mudaig, musimba da sa Ginoo, ang mga anghel, no, mo back up ka nato, unya sila'y makigubat ngadto sa ato ang mga kaaway, nga mga evil spirits, no, nga pinaagi sa gahom sa mga pagdaig ug pagsimba, no, the angel of the Lord will fight, no, against the devil. Amen? No, panalipdan kita sa mga anghel sa Ginoo. Amen ba? Okay, so na-bless ba ta diha? Praise the Lord. Okay. So happy ta mahuman igsuon. Okay, we do not have, no, to live defeated life. Kinahanglan dili gyud ta, no, dili ta magpuyo, no, nga Kristohanon nga pildido. Kinahanglan madaogon gyud ta because the Bible says we are more than conquerors in Christ. Inayong katapad, you are more than conquerors in Christ. Sobra pa ka igsuon sa mananaog. Yung padre nga di kita magpapildi, no, sa kaaway. No, hunghungan gani tagbaka kanya mo tuo dayon ta. Ayog tuo. Kinahanglan atong buntugon tanang mga bakak sa yawa, tanang mga buhat sa yawa sa tuang kinabuhi.
but we can live a victorious life. Praise and worship is one of the most powerful weapons God has given us against the enemy. When we worship God, even demons tremble and yokes began to be broken. Nga pagsugod pa lang nato sa atong pagdaig, pagsimba, hinahinay na ang mga demonyo, mangurog, nanimba. Nagsimba na po ng mga anak sa Ginoo, nagdaig na po sila, mangurog sila. Unya di sila kakaya sa presensya sa Ginoo, manglaya sila. That is why Satan is afraid of a worshiper because he cannot sit on a worshiper very long. As when the worshiper gets into the presence of God, he have to take his leave. Worship is so powerful that it can bring healing to the physical body, mind, and spirit. Yun ana ang gahom igsoon sa mga pagdaig, pagsimba. It brings healing, it brings deliverance, it brings healing to our mind, our emotions, our soul, and our spirit. That is the power of praise and worship. That's why, importante kay igsoon ang mga pagdayig o pagsimba sa ato ang buhi nga Dios. Kung ikaw igsoon, nagapatugtog pa kag mga wordly song, nagakanta pa kag mga wordly song igsoon, naga-welcome kag mga evil spirits sa imong balay. Kay wordly song is inspired by the evil spirit, inspired by Satan. So kung ikaw nagapatugtog og mga Christian song di sa imong balay, patugtog permente kay ikaw nagatawag og mga anghel, ikaw nagatawag sa Ginoo nga ang iyang glory, ang iyang presensya mo kanaog diha sa imong sa imuhang panimalay og magsugod siya og hari og tanang mga evil spirit diha nga naggunit diha sa inyong panimalay, ihanang badlungon og mga wala ng tanan. Amen. Nganong usahay sige tag-urumon, nganong usahay nga naate makita nga mga evil spirits sa tong balay. Kay basin og mga worldly na ang nagpuyo diha sa inyong balay. Basig nagsige na tagpaminaw og mga worldly music nga mga inspired by Satan. Ikinahanglan igsoon mga Christian song atong ipatugtog diha sa atong panimalay para atong gina-welcome ang presensya sa ato ang buhi nga Dios. Hallelujah. Amen. So mga igsoon diha ra nahuman ang ato ang topic, the importance of praise and worship. Hallelujah. Mag-ampo kita. Ginoo, daghang salamat Ginoo Lord God niining higayon imong gihatag kanamo. Hallelujah. Salamat Lord God kay imuha mi Ginoong gina-remind sa kanunay. Nga Lord God ang amuag Ginoong hinagiban batok sa mong kaaway nga dili makita mao ang mga pagdayig og pagsimba diha kanimo Ginoo. Pasayloay mong makanakan, pasayloa kami Ginoo kung namay mga panahon nga Lord God, naulipon kami sa mga worldly things, sa mga worldly music, Ginoo. Right now, Father, among ginapangayo, imuha, Ginoong kapasayluan. Pasayloa kami, Ginoo, hinloay among unahuna, hinloay among kasing-kasing, hinloay among mga bakbak, Ginoo, nga kani imong paggagamiton, Ginoo, pinaagi sa imuhang kahimayaan. Busa Ginoo right now ang imuha Ginoong balang espiritu magapuyo sa matag usa namo kang panimalay ug amo ang Ginoong ginahinginlan the spirit of worldliness. I command you to depart from God's people in the name of Jesus Christ. Salamat kayo Ginoo sa imuhang pag-uban kanamo nini nga kahaponon. Ingon man Ginoo among ginalift up kanimo Lord God among mga kaigsuonan right now nga napa sila Ginoo sa kani ginatawag og sad, stress, anxiety, and depression. In the name of Jesus Christ, I rebuke, Father God, this spirit. I command you, spirit of stress, depression, and anxiety. I command you to depart from God's people in the name of Jesus. Hallelujah. Right now, Father, let your mighty deliverance, Lord, as your presence, God, visit your people right now in the name of Jesus. O ingon man Ginoo akong pag-ampo Lord God nami mga kaubanan karon nga nangihinahanglan sila Ginoo financial. Lord God, in the name of Jesus, I pray Father
nga ikaw Ginoo maga-provide nga na kanila Ginoo silang pagpanginahanglan materially, spiritually, financially Ginoo, imong i-provide Ginoo ang ilang pagpanginahanglan in the name of Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pag-uban kanamo nini kahaponon in the name of Jesus Christ. We give you back all the glory, the honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Okay, may hapon. Wala na tay igong oras igsuon, no? Hapit ako manamilit kaninyo. Daghang salamat, no? Akon mangumusta diha kaninyong tanan, no, sa mga nag-join karong kahaponon. No, diha sa inyo matag usa ka panimalay. Si Ate Elsa. Kay si Ate Elsa, si Kane, no? Akong wife, no, nagkuan pod, no, nag-online pod sila. Insa pay nag-online karon akong tan-awon. Praise the Lord. Si Kane humangit. Okay, so mga taga-tagom, no, kumusta mo diha? No, amping mo kanunay unya i-maintain ang inyong pagdayig o pagsimba na sa Ginoo, pagtugtog og mga Christian song sa inyong balay, no, para ang mga magsigig samok-samok na mga evil spirit, mga hawa, mga wala ra na silang tanan. Amen. Okay, so kani inyong ubos nga alagad, no, si Pastor Ruel Milian, pagaingon kaninyo og manamilit, igsuon ayaw kaluya, kay ang Ginoo mag-uban kanato 24/7. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo og kanatong tanan. God bless and Merry Christmas to all. Shalom to everybody. Woo! Hallelujah! And I know who I am. In your workplace, going out and coming in, declare, say I know who I am. Every day, going out, coming in, declare, Whoa, say I know who I am. Amen. Hallelujah. Okay, God bless mga igsoon. Kita-kita na po taog ma. Amen.